Halo, daily routine naman ni AJ. Nasisuroy din niyo. Sa fish pan. Ba, aji, oh. Kan ako si Aji. Oh. Ay, panago sila og kuan ni tao. Sagbot sad kay kahangin. Oh, ang chicken. Chicken Aji, oh. Aji. Wala chicken Aji. Oh. Chicken. Sa ato sa pig. Chicken. Allah, ang chicken. Wow, nagagmay ang chicken. Wala chicken. Oh. Puro mga itom. Nagmay. Ito pa. Ano pa? Mansunoy. Napaa mo ije, oh. Naman na mo ije. Wala mo ije. Binalay na sad ang mga dalaga. Binalay sad ang mga dalaga dito, Aji. Ang mga dalaga bitay din. Binalay ang mga dalaga dito. Binalay ang mga dalaga, Aji, oh. Mga ate, oh. Ah, nasa ilang atop-atop sa ilang bidalay, oh. Dahon. Ito pa. Ate dito, oh. Wala, nalibag sa kwan. Ang payag ni AJ nga gamay. Oh. Payag. Ito na sa ang budik-dik di. Dik-dik. Nang away ni tate ang budik-dik di. Biyag naman ang budik-dik di. Aji, kita ka Aji. Mana ni nagkaon nong. Budik-dik na mo. Manait je. Manait ang budik-dik je. Manait. Chicken. Chicken.